magandang tagali mga ka-farmers. Dito na naman tayo mga ka-farmers sa bayanihan mga ka-farmers. Bless bawat isa sa atin mga ka-farmers, bless sa Saturday. So dito mga ka-farmers, mananglian kami. Dito. Tapos na ang blessing mga ka-farmers. So ipakita ko lang ang natapos namin ngayon mga ka-farmers. Ito yung aming nagawa ngayon. Medyo nakatatlong sako na kami mga ka-farmers. So sana marami-rami pa ang aming matapos nga ubos ngayon na simento. Dahil medyo marami-rami kami. May mga bata mga ka-farmers tumutulong. So maraming salamat talaga. Ang dami tumutulong sa bandong ito mga ka-farmers. Dito yung mga bata para lang makadaan ng maganda papunta sa kanilang sakahan mga farmers. So ito yung aming natapos ngayon mga farmers. Hindi ko lang nabidyohan kanina kasi mayroon tayong ginagawa kanina. So 3 sako na mga farmers ang aming nagawa. So ayan. So time to kain na mga farmers. So mamaya pagpatuloy natin ito mga farmers, mamaya pagkatapos kain mga farmers. So puntahan natin yung ating mga kasamahan. So kayo na ang husga mga farmers kung anong masasabi nyo dito sa ating umaatin sa sabadong ito. Nandyan yung mga bata, may mga dalagitahay, nandyan gusto ibig sabihin mga farmers na gusto talaga nila na maganda yung daanan papunta dito sa bukid. Sana makarating din ito sa iba nating mga kasamahan mga farmers na may mga pamilya. So siguro enjoy na lang mga farmers pag dito yung ating mga pamilya. Nagsama-sama. So isang pamilya dito mga farmers. Okay. So kain mo na mga ka-farmers. Mamaya patuloy natin yung ating ginagawa. Okay. Ayan. Parat-parat mo na parat-parat na. Blessed day sa Sabadong ito mga farmers. Karong Sabado mga farmers sa blessed day. Tungod kay nganong nakaingo ko nga blessed day mga farmers. Diya naghalo-halo namin dire mga farmers, may badye ug laki, may tigulang, may batanon, may mga bata na. Tungod sa atong agianan nga gusto lagi nga mahuman nga nindot na agian. So niya mga farmers medyo daghan-daghan may karon mga farmers. Basig ubay kasako ang among mahuman ini. Kaya mao pay pagsugod na mo nagtapok mig bas. Ultimong bata mga farmers. Pero kay na may snack medyo okay ra gyapon, no? Tanawa. Para ni ang kaugmaon ni dili nato ingnon mga farmers nga maingon nga bukid ni sila gihapon kay kung na ni mga pangandoy ni mga bata farmers. So mo eskwela gyud ni sila. Ang pag-eskwela gyud atong ipakuan sa mga bata. So ingon na mga farmers sa kanindot, no? So, wala ni namo pugsa o kanang patabang riya mga farmers. Kini sila ni kinsing-kasing din sila diring atin uban sa ilang papa mga farmers. Na ilang papa na sa ilang mama na diri ang ilang mama nagluto daw kayang mama. Siya tao dia sa tanang na mga pamilya nga taga diri ang ikabuhi pangabuhi di sa ibabaw o diri sa taas ang pangabuhi. So diya usan ni ka pamilya diri karon hintabang nga daw tungod lamang kay gusto nila nga di na mo baktas musakay na sa motor, di ba? So kanindot na farmers. So ingon na so dire may karon magluto mga farmers ang among paniud to dinhi dapita. Ay arang kadaghang salamat karong Sabado ha kay diya atong mga bata dalagita hay may alsa sa pala. Uban sige alsa sa sako nga pirtir bagyong bugata ayo lang tuda-tudahay day kay basig di ta motubo atong itsura. Okay, unang Sabado mao ni nga among gisimento atong unang Sabado. Pertig yung hamisa kay unsa man ning atong taga-plansa nga pasar man yun sa eskwela. Eskwela sa Masonre. Diya sad ang atong
usa ka nanay nga nanay sa atong mga bata nga diha karon diri maapoy na taga Digamo. Diha poy atong usa ka kauban nga mo'y tagal sa og tubig para imasa. Okay. So diha atong hinay-hinayon pag-ari ring atong kauban nga mo'y taga Plansa nga ang agi pertera bagyong hamisa pero pagkahuman iyang bagis-bagisan para mukuma ang atong motor. Na tanawa. Udto na nga itong pagsugod og simento kay kinsa may magdahom nga hingkalit ra kadaghan diri sa ato ang pagbayanihan nga ginihang usan na high blood na kay wa gihintong ha karon nga naudto na perti na sang daghana. So mura siguro amot ka nga atong kaon og di ba ma-short. Okay, diay nga to ding shout out din nato nakalimtan na atong kaon nga atong lista sa atong pag-shout out sa tanang mga sponsor o sa mga nga nag-share sa ilang blessing. Si Boss Noli Lawas Nodalo nihatag ni siya og 1,000. So daghan kayong salamat sir sa imong gihatag nga 1,000. Dakog yung gamit kay di ang ato mga kabataan perting suga mo trabaho kay mga bata pa di ana gyud dire. So daghan kayong salamat sir sa imong gihatag para diri sa atong ordinaryo nga mga mag-uma dalan alang sa tanan, no? Kung gusto mo patawad og solar, kontak lang ni Noli Lawas Nodalo. Lidit ni kayo. So no, kung gusto mong magpatawad og solar, sampitan lang ninyo ni si Noli Nodalo nga nakapuyo sa San Jose. Tawad po ni Ricky Camillo. So kini si Ricky Camillo og namoy mga problema BIR og namoy gusto ipalakad, duula lang ninyo si Ricky Camillo, no? So daghan kayong salamat sir sa imong gihatag nga 1,000 pod para sa dalan alang sa tanan. So sir, daghan kayong salamat sa imong gihatag nga 1,000 kay baw ko nga bisan og naghatag og 1,000 magamitan gyapon na kay tungod kay di amang kay mga yuta nga di diri sa ibabaw. Okay, so daghang salamat sir sa pag-share sa imong blessing. So atong may mga problema no sa biyayar. Og naay gusto nga kanang dili na mo problema, ado lang mo niya. Kay siya nay bahala niya na. Og ang sunod natong i-shout out si Pasing de la Cruz, no? Sa iyang gihatag nga atong sudaan karong paniudto mga farmers. So arang daghanang salamat gyud nimo Sir Pasing de la Cruz. Sa tanan nga gusto nga mo palit og karne nga batanon kayo nga baboy diha lang kang Pasing, no? De la Cruz nga namutang ang ilang balay sa San Roque sugod sa Leyte og nasi pwesto dito sa merkado, no? Pasing de la Cruz. Kung gusto mo nga makigistorya bahin na ng utang-utang, dola lang si Pasing. Pero mas maayo siguro ang kas kay aron dili mag-uul ang atong boss Pasing. Daghan kayong salamat sir. Dola mo sa kinsa to'y gusto. So mao to ang atong mga sponsor. To nang gipalit og kanang money lista ro gipalit og bugas. Ada poy kang Sir Pasing maning sa baboy. So naipan, so nay panggasolina sa atong mga habal-habal nga magmotor. May mga motor. So mao na ang atong naitama na ihatag dito gikan sa mga atong mga sponsor og semento. No, labi na sa semento gyud. Importante kayong semento. Okay. So sa tanan daghan kayong salamat sa nag-sponsor ingon man sa kanang bag-o nga makahuna-huna og naay dakong kasing-kasing. Luyan Victor. Labi na kang Sabado pohon. Sunod Sabado pohon. Unahan na lang namo pag-shout Luyan Victor. Iki Binot. No. So daghan kayong salamat.